magluto na puta. Sugdan nato ang ato ang recipe. So magsugod ka sa ketchup, ahos bombay, 7-up, salt and pepper, ug mantika. Inito na to ang kaha. Putahan na to ang mantika. Ilunod mo ang ahos. Sundan na to sa bombay or onion. Magisa na, isagol na to ang shrimp. Stir mo. Make sure na nagisa ang shrimp. Isagol na to ang lemonade or 7-up. Depende na ninyo kung daghan niyo 7-up ibutang or gamay ra o tibukan. For me, ang tibukan akong ibutang. Ang tibuok sulod sa can. Stir. Pagkahuman, lundan nimo, sabulan nimo black pepper og salt to taste. And then make sure nimo nga ang asin og pepper na mix. Kayan sa bulan mo ketchup. Ketchup depende po ninyo kung saan kidaghan mo. Sakto lang na. Gamit sa ketchup no, pa-color o ganyan para saucy kayo. The more ketchup, the more saucy. Takuban mo. And then haunon mo ang shrimp para dili ma-overcook. Pagkahuman, pagbukalan mo ang sabaw, handod mo gamay na lang siya. Manibalik ni mo og sagol ang shrimp. Make sure mo na na-mix naman tayo sa sauce. Mga 2 minutes and then unon peret lamig.